Suspended Mandaue City Mayor Jonas Cortes kinsa girekomendar sa Ombudsman nga mataktak sa katungdanan miduso sa iyang Certificate of Candidacy kaganihang buntag. Samtang sa Lapu-Lapu City, nagmingaw pagihapon ang ikaupat nga adlaw sa filing sa COC. Ani ang report. Pasado alas 8 kaganihang buntag, miduso sa iyang Certificate of Candidacy isip mayoralty aspirant si suspended Mandaue City Mayor Jonas Cortes ubos sa One Cebu Party. Matod ni Attorney Ana Flor Guhildi, election officer sa Mandaue City COMELEC, uban ni Cortes ang iyang pamilya ug wa na siya magpahulagway. Actually, ganahan si Mayor mo sign pero he would love to sign in the presence of his party mates. So kung kanus amo pasangat sa COC ahang party mates, diha siya masabay. Sa mensahe nga gipada ni Cortes sa mga sakop sa media, iyang gipasabot nga miduso siya og COC karong adlaw kay buot niyang mahunong ang mga huhungihong nga di na siya mamahimong makafile og COC. Matod ni Cortes, dili pa pinal ang desisyon, busa mamahimo pa siyang makaapilar ni ini. Mipasalig usab siya ngadto sa mga supporters nga mubalik siya sa Martes, Oktubre 8, kauban ang tibok niyang slate aron dungan silang mopirma sa Integrity Pledge. Si Cortes gipahamtangan sa Office of the Ombudsman og pagkataktak sa serbisyo nunod sa kasong grave misconduct nga gipasaka bato kaniya tungod sa pagtugot ni ini nga maka-operate ang batching plant bisan kun way permit. Sa social media post ni Cortes, iyang gibutyag nga wa na siya masurpresa pa sa desisyon sa Ombudsman kay matod niya nahibaw na siya nga gigamit sa iyang kontra ang ilang koneksyon o gahom. Apan iyang gipasalig nga mopadayon gihapon siya ug himuon ang tanang mga legal nga paagi aron maapilar ang desisyon sa Ombudsman. Mihangyo usab siya sa mga Mandauehanon nga padayon siyang suportahan. Ang hukom sa Office of the Ombudsman nga pagkataktak ang Cortes sa katungdanan migawas samtang nagatubang pa si Cortes og usa ka tuig nga pagkasuspenso tungod matod pa sa pag-appoint niya og dili kalipikadong officer in charge sa City Social Welfare and Services Office. Ang iyang suspension nagsugod niadtong milabayng Agosto. Si Cortes ang ikaduhang mayoralty aspirant nga miduso sa iyang COC. Kaganihang buntag, miduso usab siyang COC ang 51 anyos nga independent candidate nga si Josel Baluyot, kanhi OFW ug buot niyang magpapili isip konsehal sa dakbayan sa Mandaue. Sukad Oktubre 1, tulo na ka mga individual ang nakaduso sa ilang COC sa dakbayan sa Mandaue. Samtang sa Lapu-Lapu City, nagmingaw gihapon ang ikaupat nga adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy. Hinon matod sa mga kawani sa Lapu-Lapu City COMELEC, aduna nay tulo ka grupo ug duha ka mga individual ang mikuha og mga COC forms. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.